Dong, Betoy. Dahil mong ba... Diyos ko! Nang tikla! Panawal ko tambuk! Kay na! Daghan kay na mantika. Ayaw na, ayaw na. Makadaot na. Musamot ang high blood ni Betoy, ana. Hindi lang doon. Pini kay may siya unod. Why high blood? Kaya doon. Diba? Dami kayo. Nang Betoy, dekan ondong-ondong. Naghan na kayo na ang tikla. Naghan na kayo na. Salamat, good. Muda po, sabot ang nawa sinabana. Labi na ang tingan. Maunay gaon na. Gamay lang ha. Anya lang, panilang. Gamay lang, good na. Doon, natin, doon. Di ay soft drinks dong, Betoy. Aron dili ka madunlan, dong. Toy. Maka-diabetes na. Maka-diabetes tamis. Mas maayo, no, ng tikla. Tubig na lang. Diba, Toy? Inom, Toy, Mauna siya sakto. Time para good. Hindi na ko kakwanta eh. Ba? Time para good. Ang sama. Kanang, ikay asawa ni Betoy? Ikay asawa ni Betoy? Ha? Nang isawa mo mo? Ugod sa ito pakalong mo ba na? Ha? Iwan iya na sa iyang ina na palakuha? Inabahan na iya ha? Super na lang mo? Hindi kayo nagpamugno na ako. Hoy, what's up mo? Kapaskos ko ninyo, ha? Si Manny hindi ha? Basta patyo dito ka. Hilog na tikla, oy. Patyo dito ka, panaw. Patay ka dito, patyo dito ka. Yara, Lisa, paminawan na siya. Kay man igyog maayo ninyo, ha? Nakatulugin mo. Nananantis siya ngaya kong patyon. Ganun eh. Tikla, Betoy. Ganun eh. Sa'yo tawa. May gabi ito dyan naman, Mama Luisa. Nay, mo mga sako ba? Kanina si Tikla, o siya doon? Nagugno! Tekla, saan niya tabo? Bueno, Han. Usaya na dito sa kusina. Dalam dito. Sila si Tikla. O kini si Betoy. Ito siya na may bisita ba? Tekla, Betoy. Sunod mo na ako sa kusina.